Very yummy. Very yummy. We don't care. What's up guys? Welcome to another vlog. Saya karon kay Korean Day daw nila guys. So atong tilawan ang tanan nilang tinda diri sa Korea. Korean style, Korean foods, Korean, basta tanang Korean. How much po? 50 pesos. 50 pesos. Free taste. This one, kimchi. Very yummy. This one. Very yummy. Oh, this. This is Ah, may free taste pa sila guys. okay, go ka. Kimchi pancake. This one, 2 pieces. Lami man guys, mamalit ni. 50 pesos, 2 pieces. 2 pieces. Yes. This is because it's yummy. Yummy, yummy. Very yummy. Very yummy. Two. Yeah. Thank you. Thank you. Come again. This one? Oh yes. 50. Yeah. Free taste. Free taste. Free taste. One stick Free taste pala eh. This is very famous in Korea. Yummy. One order? Oh, one order. Maling ko dyan na dito. Ikaw mag-pay. Thank you. Ay, taling ko dari. Taling ko. So, hotel 1 na to guys. Ilang kuhan. Ilang... Saan yung tawagan nyo eh? Ano yung tiglan nila itong pinakalami nilang kuhan daw sa Korea. Kimbap. Kimbab doon eh, kimbab. Let's eat. Lami sila, lami. Lami guys. Sagol nga rice. Oh, kuhan. Carrot. Nasa carrot. Then, nasa siya onions. Yes. Basta na, lami siya guys. Lami. Nori wrap. Nori wrap. Sa kaning itom is nori wrap na siya. Kining Kani. Nya with sesame seeds. street. Sesame. Ya kana ya kaon. Is mo ni siya ay squid Rice cake, ata? rice cake. Not sure. Rice cake. Rice cake. Kani siya hotdog, Sausage. sausage. I'm with my girlfriend guys. So first day nila ron guys sa Korean festival silang pagkaon dari sa gawa sa SM. Napa sila next day napa sila ugma. Ngaon sa ta. Oton sa ninamo, oton sa ninamo.
You have kimchi. Yes. How much? Medium. Small. Small 65. 65. One order. Mamalit ko kuan guys ng kimchi. Dalawa na to ang kimchi nila dali. Ayan ang ipak. Say hi to Korean. 65. Wala pa makontento ko. Lami pa makaikaw. Okay. Thank you. 65. Okay, Then, that's thank you. 10 pesos. Salamat. Thank you. Hindi na may bakawan. Ako, manya. Hindi may bakawan mo eh. Patilo sa soup. Magandang magkabit. Ha? Magandang magkabit. Wow. Kimchi na guys ha. Kimchi. Kimchi? So, di kimchi. Kimchi. Really, nigga? Thank you. Thank you. Thank you, mom. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, mom. Thank you. Thank you. I don't make it lang 모두 누가 고이도 Alright. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Pagmawara to guys. Lami kaya ang kaon na busog kami. Lami kaya lang kuan pagkaon. Korean. Oh. Ok. Barato pa dyan kayo lang mga pagkaon dito guys. Mga tag 50 pesos, 2 pesos, 2 pieces. Mga 2 pieces, duha na kabuok. Lami sa kayo. Okay. Okay, nga nang batik ako. Ha? Ay. Pag magkuyog ka sa imong uyab, kapoy kayo. Mao dyan. Kapoy kay kuyog-uyab no. Ako Nagtag- yung chikaw. Tuyok pa yung tawad sa mall. Dili na ragi ko gatek tuyok diri sa mall. Nahilis na kong kinahon. Maka kanina ka, grabe ka. Nahilis na sa kong kinahon. Mao po gani, pag agi na to, kay padung ka balik. Yan lang ni mo. Okay. Nanasad mo diri. Okay po. Parehag na akong nako. Wala na ibaboy di ano. Wala na lang ibaboy lagi. Tara. Let's go. 2 hours later. Kanabit tong kuan guys. Anong sakit na kay mong tail ba niya? Yung mga uyab sige kaya paglaglaag. Kapuyab ito eh. Tuyok gapon. Ngita gitag lingkuranan. Ano po ka kaya? Ano yung video nga ano ay? Ala, I found the phone. I found the phone. Guys, kani bitong mga babae guys. Kasi gumanag kaon ba, daga na nga kaon. Kaon pa siya kimchi kanina, kaon pag kuan. Maki. Po pag imong kontento. Tawa. Kaon magyapog chocolate. Ita na yung mga babae guys eh. Sama dyan na sila guys. Kita naman. Uy. Baka mabusog. Kaon makag chocolate. Gasop-sop pa kadiagwan. Sago. Pwede na dito. Dali na kay duty na ko. Wow, imo na ko inanaw sa video Oh, no. pagdali na dito. Kaya mga babae lagi kay kapuya gini mga babae. Kami may tagbag sabot. Oh, balik dito.
Oh guys, ako pag ipapabayad sa iyong ko, kapalit yung chocolate, kapuya gila. Ay, ginoo ko. Ay, ginoo. Kita gini mga babae. Ay, kung nalingaw mo og nabusog mo sa mga pagkaon og kung Bisaya ka guys, i-subscribe mo na yan. Sakit niyang tiyan kay daghan makaya mong gikaon. Putik inik ng mga babae. Di bang ka na? Alright, so thank you kayo pagtanaw guys. Bye-bye! Bang bang bang.